Ako di ay si RBTV, karon nga ako inon sa inyo nga ayo sa ninyo i-scroll. Ang kinabuhi gid sa tao no, daghang mga pagsulay, daghang mga gihanan ng mga lisod. Pero ayo din nyo kalimti ang pag-ampo sa Ginoo, pagtuo sa Ginoo, pagsalig sa Ginoo. Kay siya lang ang mag-provide anang atong nga kailangunon, bisag pait ang kinabuhi, ayo jud kalimti pag-ampo. Kay dili tatagaan sa Ginoo kung di nato kaya. Kung tagaan ka sa Ginoo pagsulay, human musuwindar ka. Pag sabot ana, wala ka ni salig sa Ginoo. Ngano napildi man ka? Ngano isuwindar ka? Kay tungod wala kay pagtuo sa iya. Wala kay pagsalig siya. Sige kag ingon, dituo ko sa Ginoo, dituo ko, idawat ko, pero wala man nimo napakita. Ang pagsubok o ang mga pagsulay mo na naghahatag nato kusog kadasig. Dili tatagaan sa Ginoo ana. Kung di tatagaan na sa Ginoo, dili man tayo di tayo na kusgan, pero mas nindot tagaan tag pagsulay. Kaya ang pagsulay mao atong kusog. Unang nakaingon ako, pagsulay lang na kaya ninyo na.